Gilubong na karong adlaw ang Executive Assistant for Market Operations sa Lapu-Lapu City nga si Christopher Siniza. Pamilya sa biktima kinsa kumbinsido nga may kalamitan sa trabaho ang hitabo nang hinaot nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Siloan Merondina sa report. Usa ka magpapatigayon ang biktimang si Christopher Siniza kinsa gianggaan og insik sa iyang pamilya tungod sa iyang panagway. Ug niadtong Nobyembre 2022, gitudlo siya ni Mayor Junard Ahong Chan isip Executive Assistant for Market Operations. Matud sa iyang manghod, nasayod na sila sa kinabuhi sa merkado kay dihang gagmay pa sila anaa sa merkado ang ilang panginabuhian. Ako'y una niingon sa akong maguwang lisod man na ang market, daghan nagproblema. Nganong ni dawat man kaana, no? So wa ta kay baw kinsay imong maligsan or unsa imuhang usbon nga balao diha sa market nga dili makauyon sa imuhang pag-usab. Pero siya mismo niingon siyang this is my opportunity to help people. Busa kumbinsido gayud ang banayng Siniza nga may kalambigitan sa gihuptang posisyon sa merkado ang hinungdan sa kamatayon ni insik. Among kuan sa buong pamilya that Mayor Ahong will help the family to seek justice para kay Chris. So nisalig bigdako kaniya. The case is so sensitive, you know. There's a lot of people involved. Di may gustong there's technical issues in the future with regards to our case. So dili mi maka-disclose, but with regards to the investigation, lipay mi. Si Mayor Junard Ahong Chan, una nang mipasalig nga mahatagan gayud og hustisya ang kamatayon ni insik kinsa usa niya kasuod nga higala. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin masaligon nga sa dili pa matapos karong adlaw makuha na nila ang mga responsable sa hitabo. Ug kinsa magani mga nakaibaw ug kinsa magani itong mga mastermind, I hope mo surrender mo para matagaan na ninyo pangay mo pasaylo kibaw ko lisod kay pangay tagaan mo na mo kanang ngay mo pasaylo na mo lisod kay pahatag og pasaylo ninyo, pero mahinta mo surrender mo para makapahuway akong magulang na si insik. Bani Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.